Hello everyone, this is Mel and welcome back for the module 2 sa atong video nga All Apologies by Nirvana. Kung gusto niyo makita akong performance video, click lang siya diri or makita niyo sa description sa ubos or sa comment section. Nandito ang link sa akong performance. And if you like this kind of music, Nirvana, All Apologies, so ituturo sa inyo ha karon ang unsaon siya pag-play sa gitara slowly with tabs and standard tuning, same key sa original nga recording sa kanta. Without further ado, atong sugdan ang tutorial. So, first ako sa siyang i-play balik para ma-refresh ang ato ang mind. Okay, so mao na siya ang lyrics nga gigamit sa kanta. Then mao po natong i-play sa intro ug sa verse. So balik-balik lang siya. So diri ako ipakita sa inyo ha unsaon siya pag-play note by note. Pero dili dili ang ako siya i-mention kada nota. Ako lang siyang naay tab sa ibabaw. Makita niyo sa ibabaw ang tab. Then take that as your guide. Pero ako siyang i-perform gyapon diri aron inyo gid siyang ma-play nga insakto. Okay? So mao na siya. So akong gibuhat is ako siyang gi-divide into four parts ang lick sa kanta. So mao na siya ang first part. The first two notes is atong i-play nga dungan, which is there is A string, fourth fret, ug ang D string, third fret. So mao na siya atong i-play nga dungan. Okay? And then isunod na to ang kini nga line sa lyrics, which is tawagon nato siya og part 1. Okay, so mao siya. Ako siyang i-play slowly para ma-catch up ninyo. Okay, so mao siya. Okay, so mao na ang part 1 sa kinatibuk-an nga lick sa kanta. Once again, ako siyang i-play. Okay, so mao na siya ang part 1. Ang sa part 2 is mao na siya. Mao gyapon magsugod ta sa two notes nga i-play at the same time. So mao na siya ang second part sa lick. So atong i-combine ang first part ug second part, may inani na siya. Ang third part is actually similar ra sa first part, which is ato lang siyang i-play. Kung giunsa siya pag-play sa part 1, mao pod ang pag-play sa part 3. Okay, so same ra. And then part 4, which is identical ra gyapon sa part 2 pero nalay changes. Okay, so mao siya. And then jump ta sa B string. Okay, so usban ako part 4. Alright, so mao na siya ang kinatibuk-an nga lick sa intro ug sa verse. So usban ako in slow motion. I mean, in slow movement. Okay, so mao na siya. Diri ta mo end sa G string, 6th fret sa inyong gitara. Okay, so mao na siya ang lick sa kanta. Dayon, moadto ta sa part nga chorus, which is actually dali, dali ra jud kayo, is i-play lang nato ang power chord nga F sharp, yeah, F sharp power chord, or kung makita niyo siya sa kuan, naka F sharp 5, which is means nga power chord siya. Okay, so sa diha ka part, mao ni siya ang kanta nga na lyrics nga in the sun, in the sun, in the, I feel as one. So mao ni siya. And then ang strumming po niya is i-play na downstroke lang. I-play na to ang downstroke 8 times. So mahimo na siyang ingon ani. Or mag-counting ta is 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. Okay, so i-play na to siya 8 times ang downstroke. Then moadto ta sa G sharp power chord, which is i-play na to siya downstroke, then count out 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Okay, and then balik sa licks na po. Okay, so mao na siya ang licks o ang chorus part sa kanta nga All Apologies. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw o I hope nga namo nakatunan nga kanta. Nirvana man gud, mao na siya ang ako ang usa sa mga naka-influence nako sa pag-play sa gitara. And pag uso ani nila way back in time, usa ni siya sa rason maong na motivate jud ko nga mo palit og ako ang kaugalingong electric guitar. So mo siya nagsugod nga mag-guitar-guitar, nga magbanda-banda. So, mao ni siya nga akong gi-share sa inyo ha, og I hope nga namoy nakatunan sa akong mga video, and eh, kung naman galing, if you like my kind of video or this type of video, please do not forget to like and subscribe my channel. Kung niabot mo diri dapita, daghan kay salamat sa inyong pagtanaw. I hope nga magwad-uwag gihapon ta na labi na sa ato ang mga kaubanan na ug kaigsuonan nga mga Bisaya diha. Okay, so daghan salamat sa inyong pagtanaw. See you in my next video. Thank you.